What's up guys? So ngayon, kay wala tayo lingaw, so mag-hike-hike ulan saka diri sa bukid, diri sa may lapad ligningan sa Oriental. So let's go, kay nindot kay diri. Tara. Uy. So nagtara mi diri kay mga kawalwal kay naa siya cemetery diri nga murag old cemetery naa diri sa ibabaw. So atong i-try gani kay nakita na ako sa picture kay nag-jogging diri ganina. Nga nag-picture sa ako ng town diri kung nindot pag siya. Actually nindot siya kay overlooking kay siya diri guys oh. Pwede sa kamar mag-hiking na lang. Ano ko makauban? Si parokya ni Edgar. Nindot kasi dre guys, promise, abog lang siya. Nakapi ko. Kaya feeling mga napay klase. Pito na mabot sa ako. Go! So naraang mga kwan guys na, naraang mga punto do. Pinteriyo daw ni sa una. Tabi-tabi po. Pero karon gilubgan pa ni karon wala na. Murag wala na siya kuan kay murag ang nakalubong na diri sa una is mga nitibo. Ang nakalubong diri sa una. Okay. Pag mo nimo diri glapad guys kay makita ginyo sa padulong mo diri sa Sikiton, makita ninyo ning kuan takong krus. Nga murag siguro natabunan na siguro ang mga uban diri. Kay puros na bunbun. Puros na sa sagbutan. So kala na lang siya magpabilin na puntod pansyon na alina. Nindot to sa diri oh. Tapos overlooking guys. Kita niyo to guys, so pali na mi karon. Kay medyo hapon na po na kay murag nag-sunset na siya. Nindot siya dire. Ba? Kung sa pagkakaron kung nagplano kag mag-hiking ka, so porket nagyapon sa dire kay nara sa sementeryo. Nindot na gyud ang view dire. Kita ninyo ang kuano, El Salvador, Upol, Lagindingan. Dagan niyo makita dire guys, overlooking siya. So, try ninyo gani kung hilig mo kuan diri, kung hilig mo og saka hiking, mga adventure. So try nyo dito guys, daghan mga nindot ng mga lantawunon. Di ba en? Daghan nindot en? Na okay. Naog na mi. Paulit na mi kay hapon na. Ay. Okay naman siya, nindot. So mga ubos nga bahin guys sa bukid do. Diri. Siyang karsada, diya mo mga agi. Hindot siya. Bye!